Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa minyong alagad sa kanina si Fon Morales. And then, my partner ka pong diri si Randy Tayad. Uban sa mga kabanan diri sa kun ako ang pasultiyon. Kini yung mga alagad sa kanginan si Fon Morales. Asap kita. Always say a prayer mga kaisunan. Okay? Ita maglangan. Ang ato ding sugdan may gana. Ang atong atimanon kining suwat tampo. Pinada kinis usa ka lalaki. Nga nagpatago na sa nga Jugrad. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ang atong sender si Jugrad. Kini akong problema, ambot. Hasta ko ako kasabot, lisod kay sabton. Kay parehas mo kung bisa kong asawa, pulos may mga pulis. Pero taas akong ranggo niya, kay captain ko siya, corporal. Naroon ninyo yung masabtan ko noon sa ni problema na ko, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang tananay. Kanta-kanta sa ko. Gimingaw na ko sa kanta atong hanoy tiban, ha? Ang adlaw hapit na musalo, nga kaninyo layo na ako. Way kutat ang kakulbaning dughan, ang kamingaw mao'y labing naghari. Inigsugod sa tunog sa yamog, mga dahong laya, mga hulog, mga luha sama sa tuburan, way hunong ang pagtubod. Inig-abot sa gabi, inigbalo sa kamingaw, labi na akong mabati, ang tingog sa mga kalaw, inigngit-ngit sa sidlakan, inigsidlak sa adlaw, inigpanglupad sa mga langgam, gihandom ko ikaw. Ay, nandagitaw na. Abot akong waswit. Gutuman ako gaoy. Porbida, dugaya di mo, oy. Gutom na kong maayo taon. Oh, wala ka mukhaon na lang diha ga. Gutom na ko pagkaon mo bil nung ag. Unya, wa na lang sa dae ka maglungag yun. Naguot ko di mo, oy. Paano maghuwat pa man ka na ako? Nga man ako dad ang kaldero diha. Syaro, grabe ha. Wa gyud kang kalungag di ay. Sa mga taon ng kalaki. Ha, kapten ko. Nya imo ko balong agon. Uy, Jugad! Watas police station ha, ni atas ato. O kay ni atas ato, ayaw gamitang imong pagkakapten. Diris bay, ako'y komander. Bida, maulagi na lagi. Porbida, no? Si Porbida no? Respetari sa akong ranggo, ga. Og nganong dili man. Pero, adto og tuwa tas trabaho. Wa man tas trabaho, ni aman tas ato Magpataho di ay gihapon ka. Doklon ta hinuon ka. Oo, go. Kiptin, taon ko, kiptin. Unyag kiptin ka, ha? Suguon ko ni mo dire. Pagtarong nga, Jugrad, ha? Sa wa pa ta maminyo, daan ba kang gaingon ako? Nga ako imong busing, ako imong kapten. Porbidas ka ni Adtor to sa rinto bago. Karon kapitan naman ko. Naunsa man ka, oy. Ranggo na ko kapitana. Unya-unsa lagi labot na ko sranggo ni mo kung ni atas ato. Ha? Lihok, diha. Di kay magsalig ka na ako. Kalagot man ka, oy. Sugaton hinuon ta ni mog sugo. Mopay kapoy kay tagikas trabaho. Parehas bito to? Oh, maayo man ka kay dako magagranggo. Manugo ra man ka rito sa imong mga tao. Ako, ha? Kinsa may akong suguon? Nga ako pa man gani suguon? Paglungag diha, unya pagpatog sudan nato. Pas mo noon ta nimo da. Sunod paglungag daan inig abot ha. Kun wa pa kay linungag paglungag, nagsabot maya ta. Kun kinsa may maunag uli gikas trabaho, mo'y mulungag. Ikaw una uli man paglungag ito. Pagkaway sa rili ani ay. Yaw-yaw ra ba? Doklong tanong karon. Pagdali naglungag kay gutom na. Inaani ka bagsik akong asawa. Korporal pagali ha. Musukol ng kapten. Unya. Ay, karon pa gyud noon kun kalutog kan noon da. May pag nagdungag lang kog sayo ganina sa wapat siya maabot da.
Ako na mahinog gihapon kalungag gihapon. Bida, salig lang yun imbayhan ng pinangga kay nako. Di pa lang ni pinangga eh. Bida, labay ko nung dismaraw eh. Bida. Unsa imong giself diha? Unsa lab? Say lab. Ga di ay. Bida maratol man dayon ka. Unsa tong giyaw-yaw nimo? Wa ka oy, wa oy. Unsay wa ko taw nakadungog ko. Wala giga. Grad, ayaw pagtuudo nga tungod kay kaptin imong ranggo, ako korporal ra. Musukol baya ko nimog pinusilay do. Bida nga nung tao mag-away. Di ta mag-unay ga. Sa katri na ta mabugno. Di sa kawat. Ilam na jo grad, oy, dagwais kanahan. Murag yung butakal ay. Nga ikaw anay sa ka. Break! Nakapay ta kang sudan? Managa. Hindi na, mga ona ta. Hungit ikaw ga ha. Unsay gusto nimong kanon, kumo? Ito lang ay. Kaon ka ba, Di kumo? tahilisan na ng kumo ka. Pagkakidoon. Sir. Katong asset na to, carbon dioxide ba? Si Pahak, sir. Adlaw ko niya ugma. Namaraig man. Why problema na. Ato mo ng tao. May parehas ko opisina, be. Okay, sir. Hulo! Si Mrs. ni mo, sir. Sir, Corporal Mahinay, reporting for duty, sir. Nganong karoon ka lang, korporal, ha? So, orasan na. You have 15 minutes left! So, explain why! Dugay ko kamata, sir. Nganong doon kayo magkakabata? Imo pa mo kong gajerjer gabi, sir. Ayaw na ka. Bida, probida, eh. Bantay ha, bantay. Hindi ko lisbay ha. Ga! Mao ni among sitwasyon. Ug adto sa bahay, under kay ko niya. Pero ug adto sa among trabahoan, under po dyan ako. Pero mao lagi, musukol gyud unya. Sanchez! Ay, Peres. Din mo gikan. Di ka di po anga sa opisina, sir eh. Anga lagi. May abot mong guna si korporal. Nya, liit na. Kasabaan ni sir. Nya, gipa-explain na yun. Kunya to. Sos, kay mga daingan na liit. Kay gijir-jir pa di siya gabi. Sir gabi. Muguya ni sir yun eh. Napasag din na lawi. Asawa mo sa niya. Lisoda na eh. Ang ako ba? Huwag mag-away na magtiayo niya magpinusilay. Pubida. Di na may tabo, eh. Ay, nga nung may tabo ko taon. Karon pa ko kita usa ka kapten, no? Hadlok lang korporal. Hadlok si sir ni korporal. Ayo, di na kaulis bay. Pagkakitor. Peres, Sir, Chris! sir. abot sa korporal. Wa pa mo ko kakitang niya abot, sir. Mura kuan to. Gipapalo up to, sir. Abot gali, sudlan sa opisina, ha? Yes, sir. Ano kang ano lang gitawagi sa iyang silpo ng iya. Iaraman ta tong asawa, eh. Libog sa di sila da. Perez, asa si Sanchez? May gila ka pa, korporal. Tuloy ng ngita, to ni mo si kapten. Nga naman pakulata siya? Ngita ginigbunog ni tawhana da. Bairon ko ni da anak kong kumo, be. Ako ay magkaduha. Wala ba yun may tabo nga nakalabaw si kapten. Murag ranggo rin nakalabaw ni kapten ni korporal. Nangita man kuno kanako. Din man kangawam ko gisugo ni mga palapo na. Din ka? Maonay nakabati diha, batia ana eh. Gusto nimong matiguang ko nga nas imong opisina sige laglingkod. Gang. Ayaw ko ibutang din hi kapten. Kung mahimo, ibalhin ko ngadtos Marawi. Usa? Gusto kong action, sir. Gilaay na ko nga permi lang kong naa dinis imong opisina. Probida gang. Ayaw anak gang. Mahimo ba ibalhin ko nga to TRS o di ba sa homicide? Ayoy, kung buti gang bido. Ay, kung buti nga sa ti kay sign, gusto ko nga safety ka kanunay kay wansawa ti ka. Ha? Kamahay ko ba ya, oy? Nga nakigminyo kong polis? Gang. Muadto ko scam krami.
Oh, usap ka dito. Mo request ko nga magpa-assign ko sa Marawi. Uy. May dito kay perming action, perming gubat dito. Di ko magduka. Dire, magduka ko permi oy. Huh? Mao pa rin makapa-high blood ako dire. Oh, monetarium. Mag-away permi lagi taon sa bayo sa opisina. Porbida. Iyang kontrolahon ang akong trabaho. Ubos ko siyang ranggo na ko kay kapitan ko. Unya. Oh, oy, daddy. Kumusta? Oh, okay, sa ikaw ba ni mo, dad? Siyempre, ang pinangga ko kayong inahan sa akong mga anak. Iho, Jograd. Oy, ma'am. Oh, makadayon ba kami? Ay, si, dad. Dayon mo. Mami, dayon. Iho, asa man si Minit ang Munit, mo munit, asawa? daddy. Si Munit. Si Munit, ano? Yung nang minit. Bida, daddy. Asa man si Munit, ha? Ay, duty pa niya, dad. Ba? Iho, unsa naman kyo'y balita? Wa pa kyo'y klarong balita nga may apo na si daddy ni mo. Wapag yun, ma'am, dad, wapag yun. Oh, kay dahil ba ni mo, iho? Pas-pasi, gamitin fast-forward. Dad, Oo, kuhan kining. tinuod na iho. Usa na sa among gianhi, gawa sa among Oh, pagbakasyon. bakasyon, mami. Yes, iho. Buti yung pasabot, dad, mami. Mo i-star mo dugay din his bay. Yes, iho. Gano, dili pwede. Oo, kuhan kining pwede kayo. Dad nga nagutaong daily nga anhil lang tapuyo blang sa mo aba. Uban lang tanyo din iba. Ano lang mo kayo? Tinuod ka ba, iho? Oh, yes. Oh. Gusto sa tingali taon nga anhil taon mo puyo. Iho, may gisulti ka ba? Wa, mami. Mao ba? Nakibot-kibot manggunang imong simod, mura man naglubot sa himungaan. Ay, pwedeng mulaw sa amis among kwarto, iho, para makapaway o na miss daddy nimo. Kapoy, manggod, Miss Bia. Oo, ba, dad? Ma'am, sige. Lahos sila mo dito sa kwarto. Mahuway mo dito, dad. Oh, salamat, iho. Este Lourdes, tana. Mamahuway una kita. Tana sa kwarto. O, sige, tana, Binhor. Patay na ni. Saon ako, ani. Ni Arbas maamig, daddy. Nga kung makita sila mag-away yung sumunit, maldita na bang taon itong usan ko kasawa taon. Hoy, bangon dia. Bangon! Jograd! Oh! Agay! Naunsa ka day? Bangon dia. Gagay, daya taon na tingong ni mo. Ay, kugbot dia ha. Bangon! Sa aminaw sa... Hilom! Pasig nagtukang na to sa opisina, ha? Dito sa opisina, ikaw ang labaw kada ko kagranggo. Pero dinhi sa bay, ako ang balaod. Day! Letsi ka, Jugrad, ha? Naghigda-higda ka lang, ha? Huwag ka maghigay ko atong panihapon? Huwag ka sa opisina, ha? Nga magsikalag panugos mga tao ni mo dito? Day, naibaw lagi ko, pero hinaya taon ng tingog taon. Ay, kung tuloy ko sa kong buhaton! Hinaya ng tingog, ibong kinalas mami, daddy's biggest kwarto! Naa? Oh, dad, kining. Dako man na inyong mga tingog kagani, ha, iho. Nakadungog kayo ko dito sa pikas Absensya na ka kwarto. na, Among absensya. nahimutangan. Ay, naana, ginas munitan. Hagwa-hagwa na taon na namo, dad. Naghagwa-hagwa ra. Oh, yes, daddy, yes. As kang ngingiga ko rin ninyong maghagwa-hagwa sa. Wala man mo magigitik-gitik kunyag mga gitik-gitik nga korselyo ang gigitik sa kilid. Sabi ni mo, iho, na ako'y isulti ni mo, ha? Paminaw. Listen, iho. Unsa ka na, daddy? If you have a sister, she becomes a sister-in-law. If you have a brother, he becomes a brother-in-law. Oh, yes, dad. If you have a mother, she became a mother-in-law. Yes. If you have a father, he became a father-in-law. Yes, dad. If you have a wife, what she becomes?
Unsa man dad? She becomes a law. Ugo sa ito eh. Iha ha? Kanang atong mga bana, bisag unsaon pa na nato kulata, bana lang gihapon na nato. Mami. Mao nga og sa tabanog pa. Tuguti pag-ayo ang pisi para makalupad siya taas. Kana lagi og dili mahagtos. Aw, sad. Kay og maputol ang pisi, patay, hagtos gyud ang labas. Pero ligon ang pisi nga nagbugkos sa inyong kaminyoon, iha. Awa man ay problema, mami. Kay ligon man ang pisi. Ang ako lang ba og mutulilik ang akong bana, hagtos lagi hapon. Siguro pang masangit. Pagkakidot good. Kamu duha, Monet, Jograd, ibutang sa lugar ka ng inyong away. Kung mag-away man lang kamo, ari mo sa bahay, ayaw mo dito sa opisina ninyo, ha? Kaya siguro mang yung kamong duha, mawadaan kamo ana og trabaho. Kani manggod siya, Dad. Gusto man gid niya nga magpatahod. Ako patahod eh, kay natural mo nang mutahod yung ganako, kay opisyal mo ko nimo, captain ko ikaw, corporal ko taon ka. Unyag korporal, way pusil? Parihas na tang naay pusil. Unsa man, pinusilay ta? Awadad, ha? Init kay gawin ta. Awa. Monet, iha. Mauna siya, Dad. Kalma lang. Mauna siya, busada kayo. Respeto siyang ba nga isip opisyal. Hilaw na ay opisyal. Unsa may gusto nimo? Abi kay opisyal ka, mahimo na lang tanan nimong gusto? Nga ultimo trabaho kontrolon nimo? Pagpuyo da syukrad oy, iparihas man ta nimong talawan kay kasanan, pirmi ka lang nas opisina. Kuyog pagkag mga operation dito. Ako gusto kay ko, pero di man ko nimo ibutang dito. Sa captain man ko, unsa biya ko eh. Nya sa awa, di ka, di ko gustong pama ka. Ay, love diha. Oy, talawan gid ka, puti syukag itlog. Ay, kung ginalagi puting itlog, ay di puti akong itlog. Aw, lagom di kag itlog. Dahak yan eh. Sus. Ayaw ka bala ka, iho. Duha na tang lagom og itlog. Ay, pangabong, Dad. Pangabong, ka. Usay mga mong, usay pangamong, ha? Sa ato pa, kung dili ka puting itlog, dili sad ka lagom og itlog, ha? Unsa man di ay ka. Wa na itlog. Ah, hilap lang mo rin! Ginubra na ka, ha? Naginubra na ka! Mao ni akong problema sa kong asawa. Eh, wag yun tayo respeto na ako ba. Isip ba na niya? Nya, opisyal pag yun niya. Nagsalik ba? Di man ko gusto nga, masugamak taon siya. Maong di na ako taon siya. Pauyunan taon. Og, di na ako pakuyogog operasyon. Di na ako pakabalhinon og asahin. Mauna kay pinangga man ako. Anar na ko siya ibilin sa opisina. Masuko man ni noon. Saan ko ba taon ni Bayhana, eh? Nga, para na ako. Param ni siyang kaayuhan ng akong gihimo. Unsa man kung kamoy pasultihon, unsa may akong buhatonan niya. Tabagi ko ninyo, bi. Jograd. Hello, Ate Pres! Good morning! Bam! Good morning, Bam! Salamat. May adlaw ba? Salamat sa tanan nga namati na to karon. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Jograd, Ate Pres. Jograd. Oh, kinis Jograd, Ate Pres, kuha ni siya, military, pulis ni siya, PNP. O niya, ang iyang bana sa ayang asawa sad, PNP po si Munit. Nya, pero ubos og ranggo niya si Munit, kay corporal raman si Munit niya. Ang iyahang bana, captain man. So, kinahanglan nga mutahod gyud ang iyang asawa nga to niya sa imbana. Oo. Karon mutahod sa opisina pero ato silang bahay under man kayo iyang bana taon na tipres. Uy, Nga, mo binahustog yun. Nga, panalitan ko ato sa imong trabahoan kun ang imong bana labaw ni mo kwadyo ka, rusubit ka. mo kwali ka, mo respeto ka. Oh, respeto Pero ka. anas bay, under ba kay iyang asawa bana? Oh. Iyang lang sikasikahan. Sa ato sa opisina, man. Under ko nimo kay dako magranggo pero anas bay. Mo ana man lang niya. Magkatarungan po siya, uy. Ha? Unya, Magkatarungan po. iyar ba gusto ati pre? Di ko gusto anang anar ko sa opisina. Gusto ko nga i-assign ko dito sa Marawi.
Ay, gada, ang babae. Oo. Gusto ko karong gubat-gubat ko gusto. Isog di ay kayo. Oh, gubat-gubat ko gusto. Karong Gubat-gubat ganahan ko. na, gubat-gubat, ha? Gubat yung gusto siya. Ayaw lagi anak kay ang tuyo sa laki ati pres dili niya. Dili ilikay Oo. kakuyaw yung asawa. Oo. Di ko gusto ya. Ikaw lang kay anak ko bisil ka puti ka gitlog. Maura diha ati pres. Manay problema. Bao ni problema ron saon ko niya asawa. Bam, unsaon niya asawa Ano bam. nga ito mga ipaambitan ng adlawa? Sila, puro man sila pulis Goliath, no? Puro sila pulis, galing lang mas taas og ranggo ang bana. Pero yung istorya, ang ilahang mga pagkinabuhi, lahi sa uban. Kaya doon ang tawi uban nga managtiayon, wa ang tawi tarong trabaho ang bana, hasta ang asawa, usahay maghunaw na pitawon sa ikaw ug maana asa sila manghuwam og bugas para pamahaw. Kani sila ang ilang gilalisan lahi tungod kay puro man maayo silang trabaho, no? Galing lang ang asawa magpakita gyud sa iyang pagka-ingnonta maldita gamay kung ato na silang panimalay kay bato pa niya sa ilang bahay siya mo'y commander. Apan kung ari ka sa Salmo 49, versikulo 18, bisan pang matagbaw ang taon nining kinabuhia ug daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson. O di ba Goliath? Puro ba sila mga nindutong mga ranggo, no? So kining linya ha, naani dire. Bisan pag matagbaw ang taon nining kinabuhia ug daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson, mamatay gihapon siya ug mutipon sa iyang katiguangan. Onda. Oh, so ang akong buti pa sabot nga eksakto man si Mrs. kung naa siya sa balay pero dili lang unta palabanan. Bitaw, Dili lang unta palabanan nga ang bana iyan ang sikasikaan tinud mo tao siya ato sa opisina panabot sa ilang bahay kung ana kay kasagaran manggod kung ingon na ana ang kahimtang sa magtiayon Goliath nga kanang gitawag sa amog kanang ang asawa bali bion ko nang sa Cebu pa baon kanang na ang ato mga kabataan manggod nga makadungog nila sa ilahang mga dinad-an mutakod ang ilahang kinaiyang adto sa mga bata kana kunaan niya sila'y bata. Oh, ang akong buti pasabot kanang na ang minus kayo og kahusay og kalinaw ilang pagpuyo kay maghisgot naman sila sa ilang mga ranggo. Mayon ta Mrs. Sir, ay mo Mrs. Imo pinumduman nga kanang pwede okay man pero dili lang pud sige siyag kanang murabag andiro na lang kadiha sa inyong panimay. Unya, kung ato sa opisina ingon siya mutahod siya. Mao man gyapon, naman gyapon pagpakita nga gamay murag mamandar sa kanang ingon siya asahin ko kwan murag siya gyapon magmandar mong siya gyapon may magbuot. Bitaw. Kanang na ang sir hay maayo kung naamoy mga silingan din ha, nga member og mga community sa simbahan, sa parokya, pwede ka nang magpakuan mo, magbabisita mo mga sakop sa Couples for Christ para mahayagan ang imong asawa o kamo, makamatkaton ka mabaon sa mga pulong sa Ginoo aron dili kayo murag init permi inyong aron murag doon na ba kamoy bugnaw nga mga puong. Hinoon, kung maghisgot kita sa kinaiyag yun sa asawa, makatugkad o gamay ani si Ate Pres, kay babae man siya. Babae man siya. Oo. Unsa kay yang ikasulti isip babae kung naana sa panimalay. Og ikaw Ate Pres, o kira ka nang ay kapag kag paningka kung nakas imong bahay. Oh, kisa may ganahan na may sige paningka. Uy, huwag ganahan may sige kag panuyo, may sige kag paningka. Pero problema na nasbana ang saan niya pagpitol sa iyang asawa. Naog yun. Kanang giingon Ate Pres nga ipakita ang iyang pagkabana. Siya may haligi. Ang iyang ang last niya nga question diha sa katapusan Goliath, unsa may nakabutang ang last niya nga pangutana. Unsaon ni nako ako asawa? Nya manuyo ra bag din ako assign ang i-assign sa lain lugar. Yar bang gusto ka nang ligoon ka nang nindot gyud kuno unsaon man ni nako kamoy pasultiyon unsa man. Ang iya ding bana Goliath mo magbuot asa i-assign. Kapitan man siya. Mao ba? Siya may kapitan. Under mo sila tanan. Aya ba opisyal nagsalig baka ni siya nga di ang ako tuyo di siya masugamak mao nga di ko siya pakuyugon og dunay mga operasyon. Anya anara gyud siya na ko ibilin sa opisina masuko ba noon saon tanang ko nimbayana. Kani iyang asawa may pagka Tuboy yun isog. Mao di Oo, isog. Ganahan gi sa gubat-gubat. Ganahan lagi siya gubat-gubat. Te pres siya ganahan anang narsiyas kuan opisina. Muna pulis ay kuha.
Ako'y penumdum gulyat nga nini pag-record na to karo adlaw, pizza uno sa buwan sa Mayo. Mayo. Ah, Piyesta, Labor Day. piyesta karon ni Senyor San Jose. San Jose. Oh, piyesta karon ni Senyor San Jose. Si Senyor San Jose, sir, isip maayo nga bana, bisan tinuod og idara na siya, pero kanang na ang ilang pamilya ni Mama Mary og ni Baby Jesus sa ilang pagpamanday kay panday mas Senyor San Jose. Bisan tinuod nga na nilang kahimta nga panday lang siya. Si Mama Mary nanahi lang dilis parehas ninyong mga dagkog ranggo sa opisina, pero husay ba lang pagpuyo gulyat, di ba? Nga, tinuod Oh, na. naa nilang kahusay kalinaw. Sir, ampo. Ampo. Kanjelo Ampon lang, ganyan ampon sa di lang, anak. Ampo lang. Ampon na lang. Tawag ka ni Senyor San Jose ni Mama Mary aron dunay kalinaw ang inyong pamilya. Ug buto na akong gulyat. Sakto ta tungingon sa akong manghod. Ano man? Di nabasahan ako diretiyo. Kuan ay kanang pertinggo buta ning ba ng asawa sing away. Ngano kanu? Unya siya, may radyo ko na bayot ka tiyo. Ano? Dakala! Salamat pagpalangat. Atong to naman on. Kung ako ang pasultihon.